usa ka ginang sa Cagayan de Oro City ang patay human gitigba sa iyang pag-umangkong gituhoang adunay diperensya sa pangisip. Ani ang report. Arestado si Rene Boy Sugtong, 30 anyos, human gitigbas patay ni ini ang iyang iyaan nga si Junela Minister, 42 anyos, taga Barangay Bisigan, Cagayan de Oro City. Nagmaoy kuno ang suspitsado og kalit lamang nanigbas sa ilang lugar. Wala dayon makadagan ang biktima ug naabtan kinigtigbas sa suspek nga miigo sa ulo ug likod ni ini. Nadakpan dayon sa mga barangay tanod ang suspek ug giturn over sa kapulisan. Base sa among paghinabi sa mga silingan digto, kini sang suspitsado na daw gini sa diferensya sa kwan daw pangisip mo nga mga previous nga mga bulan na pud ga kalitro ni sigharas ito lasong. Dili pa madawat sa igsuon sa biktima nga si Jocelyn ang nahitabo. Ang akong kwan sir mosti siyang gyud ang kamatayan sa akong ate. Kalisod kayo sa among part nga kalitra mawala nga akong igsuon. Dili usab mutuo ang bana sa biktima nga adunay diferensya sa pangisip ang suspek tungod gigukod ni ini ang biktima aron tigbason. Mutang tingali sir pero sa katarong istorya kulang na niya. Style lang na niya. Kaya ang hunauna. Makalikay sir sa iyang lima. Kasong murder ang gipasaka batok sa suspek. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.